Kay ni hunong man ka, sure ko mo tanaw gid ka ani. So na ako i-share sa imo guys, kadto ra kay ni promise. So usa sa problema nato karon aside aning corona, Omicron, ug unsa pa diya, naay bag-ong nisulod guys niabot ang ubo ug sipon. So para masolba din yung mga problema or usa mo karon sa nagproblema kawa mo ikapalit kay wa lagi mo ikwarta lisod kay yung sitwasyon karon balik nag level 3. So wala man atong doktor dire nga si Iman nagbakasyon sa Cagayan. Ako na imuhatag sa inyo og resita. I'll give you some tips guys kay duha man ni ka buok. So para makasave mo sa inyong kwarta guys or naglisod na mo karon unsaon maulian yung ubo. Paminawa ni akong tambag sa inyo guys. Inigsoon ra gyapon ni. Kana yung ubo guys, ay yung problema ha. Pulaan ra gyapon na sa inyo ha. Mobiya ra na siya at the end of the time. Og kana yung sipon guys. No need na problemahon. Ayaw na naisikma. Kay ting init man karon, hulati ra na nga mauga until mahimo na siyang kugmo. Ayha na dayon kuhaa. Thank you guys for more update or for more resita. PM lang mo guys sa Dr. Iman. Buisit. Naramin din sa klinika ni Uncle. Thank you.